yang ay bantu tano andang sukatawi tanong nagulong malangkat si sangay nga ing da Pilipinas nagusang pimbarang ang mga country ay mga na mga Muslim si Sheikh Al-Alim Dr. Hasan Nur Makalafa falyatafaddal zadat wal mashkuran madhkura. تتكامل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. صلوات الله وسلامه على أشرف خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tanto mapila oras ang kaya kaya pagkatutunatan memang to sang kaya kalilimut tanu. Ang kaya kalilimut tanu na pinabuntamana ng kaya mga pagaritano sa isang kaya al-asdika. So kita na yan naman to sa isang kaya darpatano sa pumakinutano sa kumangulamatan. Yang kaya benjingan tanu na maluin ni mata sa benjingan na meniniat tanu sa mapia. Yang buto ka peniniat tanu sa mapia na sisang kaya kaya pakadar patanu si sa yang kaya mga iprampay din sa mga telo ka oras na pipikiran niyo apong bilag-bilag tanu si narinil ang tanu Allah. Niaga sumanga dusyatan. Kami aloyan ko hadith unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agyang ko tua mga tawag itimo-timo sa pantag sa kahupengnalairan ko bita dua gamairan. Aku ano pagkabagar so para tiairan na kesuat kirang swalla. Taman sa pakipesya-kesyaan yan kung mga malaikan yan. At tigil na seksi ini agyang ka na mga uri penakan narinil ang kusira. Dito ita manakala pahala, guna o kapandarpas kung mga kalilimod ada taray. Tidwa Allah arinil ang kusiran. Adna isa malaika tigyan na rekad na nami. Adna sumiyagad isang koto ang mga tawad titimo-timo na liyang kaw niyang siran oriyan yan na tuming kayo sila na dumalakaw. Dakirang pangupad. Na tigyan na seksi inyo pang arinil anak nuto. Diyan ko to sumasagad. Agi buat yalang kawanyan sang ko to titimo-timo agi imang dal ko agama. Namanya perlu penarinilaan Allah. Ino to. Na kaya tigo Allah akan nantan wa Rabbul Alamin. Agyang kanan na mga tawa titimo-timo. Na diyan ang sumanga tao adi ke rumah saya. Sumanga tao may buto na yan. Pagkasagal kira. Dito ita mana kala iguna agyang kaiya kapupumakin tanu sa mapuntok agundingan si ikuagama. Sa iko kaya pangatuka orang naging kay area kan atigin na pag-imbitar na miskasang kuto akalilimod na tanto amya kapia ginawa ko kapag mayroon na mikmasayang skan. May pagilay akan sekan. Nagyaman ang kaya ikatimo-timo agi makatutuna sumamagpadak agi isiran na makakakalaya sa pantag si iku agama na adi na sekreto si iya pagnes di katawan sa buhay mga Muslim. Diyan kaya mga kalilimu dadataraya na ayat na mapia ko pisya katawan na Muslim ada tu Abu Bai nag-iisiran makakikilala sa iyong kaya dataray akatitim. Ino to
na si isa alungan na Maori na amay kamatabutan sa alungan na Maori na umani isa na pulugaan yan supadiyan. Sumini kelaya mga ka sa dunia, aginawain ka, lolot ka, na si isa alungan na Maori na pulugaan ka sa kutwa mga tao. Anda so ginawa yakan, anda sumini kilala yakan si iko, seminar ka Islami. Na amay ka din ka kailay. Na ipag-isya ka sa ikakadinan ka Arabul Alamin. Ya Allah, anda so padami. Asi isa ko si kami sa dunia, nagi kami mamagpadak na iman na di may kailay. Na tingin na perubahan niyo, subulay pa iyo. Di iso mga tawa pumakasurga. Na perubahan niran, na tingin na dami din matoon. Na tingin na kanyadan niyo matoon, na sisi ko naraka. Kaino panda ko surga, kasi ko naraka. Kasi isa alungan na Maori na dua-dua sudar pa. Dar pa aka surgaan, abu dar pa aka narakaan. Dabar o pagletan. Apagletan o surga abu sunaraka. Mapukas ka ko surga, nasika ko naraka. Sama na natiwala, nasisi ko naraka. Nasumuin niyo, nakuha niyo. Diyan na so, asyafa'a. So, kita nung akasapaatan. Sapaatan niyo. Kuhaan niyo. Nawitan niyo ko surga. Kaya na hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigyan na sotaw na may pagpagayan sotaw at kaya bubayan niya. Al-mar'u ma'aman ahabba. Sotaw na may pagpagayan sotaw at kaya bubayan niya. Dito sa papas, kita nung ang mga Muslim na aya ipang ginawa itano na sulat at tanwa Muslim. Kagupo na yung ginawain ka na so kafir atau si ikunaraka na kapagay amataw siya naraka ang kutwa naraka na tigin na Tuhan ko na adin man yung ginawain na pagkubayan ko ang Muslim na witang karakan si na kapagay matundog ka si ikunaraka kakagya yung kaiya kapag yung ginawain yung kaiya pamana kakakabayan kang ginawain na mala iniharga. Di tanong isasagutin. Di tanong isasagutin. Na giyaman ang kaya puso na kailangan asuka pengabayan na makaukit kubitikan wagama ka hupu na maribat na miya miligro ka. Gupo na kabubayan ka na sumanga kufar, sumanga taliantaan, sumapas ng ikapmaritis, sumanga sumuyan, sumanga karataiwar na makano sa mga Maori na ruka ko. So, aya patut ko Muslima na aya din na perlu ang kaapalika na sutaw ang mga naisimbot wala kagupun sila na makasorga na miyaga sigura ruka kagagamit kailan. Sama na yan, ada tanong na ipong na kaya 20 minutos. Aya ko hindi nga tanong sang kaya kalilimod na penutulan na ng sekano, penutulan na ng rekano, kilang na ng rekano, subetad o mga bais sa dunia. Sekano, subetad yun. Ipon ko kaya na ko hawa na taman sang kaya masatan. Ana mata saya masakang dibung-diburaw. Kaya lagi dayo tutul na pagpugusya yung tanong sa may asul na 20 minutos, isa ka oras. Diyan kaya kapumbati asi ko mga tutul, mga iringa at igumranaw. Iringa, darang, mga tutul, na ini panguyatanan o agama Islam. Berarti ang tanong sa tutulang ko mga pagtawa mga una. Gupandala kau tanong sa ikulupa na pumasaan tanong sa kaya paginatawiran. Pagilain tanong sa mga pasiran. Sa mga raradiran ka ang tanong makapuasa guna. Umiyang naunaan tanong ang mga tao. Basta ka na mapasangka si iko tutul, biyati aga sa history ang kaya dunia.
Nagyamanan ka na history, nagyan na ni Roasan. Yan na ni paniruangan. Roasan, apagkarungawan ka o sumepo sa masa. Nagupong ka mampasan ko history. Napagkailayin ka sumepo sa masa, nagukubati ka sumasa apagkataling mo. Yan na ni ka-importante niyan na sumampu-sumaranaw na mabubay ang mamakinag sa tutul. Waraan tanong, mabubay tanong mamakinag sa mga tutul na giyo kay bundingan tanong man to. Anto na itutulan ko mga bae. Ipuundin sa miyaw na tamad din sa iman to. Paninas ng tanong. Wani adinin Allah su Adam. Nakagya pakakadinan niya sang kutwa kasurgaan na piyakabali niya noon. Nag-iirong maginataw na na padiyan. Ana maraginuto ka paginataw. Kaya mana niya na suti mga maranawa tawan-tawan si sang kada pagpagalinde ko eh. Si kaniyang po. Na pagkailay niya na sa mga papano ko mga pamumulan. Namiyagdaminan ko to amanan niya na biulong sa kanya. Nasabab ko rin wala nagkagya turugin, nagkagya makanaw na kaya dinilan niya ng kayamit prarambang niya na inadinwala aso Hawa. Dito sa karuman niya. Diyan ko to Hawa na ayaw ko namanan niyan na inadin apo na ko oyag-uyag. Kaado na inadin na po sa oyag-uyag. Yuti man na Hawa. Kaya inadin so Hawa asi iti yung gusto o Adam. Na so Adam na manusia maadin. Inilahaman siran Allah. Nanti ko Adam maantawa ka. Natigyan na sa kang sukaan ng Allah ay tirotopian o kauyag-uyag ka. Ay mananin, nagyang ko ito kabubulungaon. Ada ba niya na may pagudasa na inadinun Allah so Hawa ang yutri ibsa ko ito yan si iko kauyag-uyag pagintaw nila. Miyaka piya ginawa Adam sang kutwa kaya niyan ko Hawa aya pong buloy aya mana niyan na muriya taw niya darudupa yan ini ilaham kiran wala so maanaw kan darudupa siya utiran anto na ipong bulaw aniran anto na ay kita na aniran si urano niran gagawiran si isang kutwa kaya baluiran asiran inderupa apagana manusia si ikulya Europa. Muguan niya itanairan so ay kabasaw ng mga ungang na mga maranaw na sukan gitar ako pagisinan. Sukan gitar ako pagisinan. Ay manan yan na diyo to so tigo maranaw kaproyoda. Kaproyoda. Anto na kaproyoda. Ay manan yan na sumabay na kuran yan so kabayayan si kumama. Na sumampu sumama na kuran yan so kabayayan si kububay. Na diyo kaya bupirun sa kaproyoda ino sa English at tira na ginan so sexual relationship. Muta ina de sex na diyo kaya royod soson. Aman mo siya siran kabubay mama na inuay ranso kabubay na manusia. Naso Hawa, naso kaya daman yan doon at tigil na biktima na mapi akaw yagwin. Biktima na mapi akaw dam, ako biktima na mapi akaw yagwin. Yang kapagigan kuna o kerumay. Na pangminta ko Allah, matatapay ko kauyag-uyag ita. Katungan na iya mapia akaw yaguyag. Na piyang niran sa ikwala. Na diyanan mga bubayami isabab. Asiman kuurian no kapataytan.
Sige ko uri anong kapatay tanong nada abar batanong mapanggalabag si kwalo nga namawri arwar sa katerima atano sang kutwa inaga yung hadid ayam na niyan nasutaw na giramiyatay na ayabu giga potol kung mga galibukyan sa dunia nagyang kutwa talugutan ang tunay talugutan nagyang kutwa ayam na niyan na adnawata ka amin ibagaka mapiyay simba napupakaw markaso balasya adnang yang galibukaka sadaka jariyah sadaka atatap so gunanya napupakaw markaso balasya ikatlo na adin na ilmu ka ay Panginoon kasi kung mga tao nagyang gunaan nila na si isa luman na mori na pagpagkaw markaso balasya sulang mo na agad ipagtanong na andep ni kapatay tanong na miya potol inong taso satiman keuntukiwan tunang ka na satiman bendegi ipangkaman giyo yang kaya diskus adna satiman agad ipag apa kebubayan tanong galbag si sa dunia nagupag kebubayan tanong galbag si sa luman na mo nagita lorong galbagan diyan na niya pamamayan tanong wala au pamaka panghargaan na didong guluga manusia uban yang kabedi anto na utang galbag sa timan nagiyo to sugi ka peryuda undur gupa si sa dunia na kewidan tanong ng sa luman na mo si sa dunia na ayaw ini pagayar ketanu sana kabaya abu beger nasa satiman kumagatos nasa isa naman na mauri ng ganapan sa ipang manon sosyaw pula busyaw na pangbaloy so kagda marwa magatos kabagrian na pamimikiran na niyo kunanan mga datwang uskan ng mga bayi gina ni manaw kasurgan agi itir ono mga lokstan wagi iman arilayagan sa dunia yun di aga pamilya na ayaw layagang kudunya uway layagang kudunya na taman sa mga namori na may pitirong tanwanan yun sabab ini kukum wang gamantanong asi sa surga nadabar ukam bubugwataw nagudabar ukap mamanguda sadin sa makasunod ko surga apa yaguda to na makapengaruma anong pernah istorya mga lokstan wasukunso bari ada mga pengaruma sa dunia na marga kesuayan sa mga namauli Yan ang benar. Kasadin sa makasunod ko surga na upama ka ba ada karumanyan na makapengaruman na upama ka ada tu ada karumanyan na makapengaruman kakadia gitu ikaketaruto ko kasurgaan amang gala bakagiam ko tu relasyon giam ko tu tumpukan udah tu abu subai agiam ko tu ka pamilya ayaman ini nasi sa surga na adna pamilya tamu. So patut ko bisa katawan berketanu kata tanu dan tanwana. Si kubirong kasili saya mga kitab na aya kalilit na subus mga datu na aya pagkeeloy na wid na sumanga baina di keeloy na igirakuan na adna pagisa at tigian na amanan yan na ino sumanga baia di keeloy kasurgaan niran na sumanga datu na tungane amadakal na ayat sabapanan na kagya sa Quran na si eko kaya turunian na siya penganian subit tadu mga baisa anu gungkiran di kebubayan Islam ubanian amananya nabungkara si subit tadu mga bai kakagya pipindiran siran si siapan siran na gitu sabab ada apiang aluinya ang mga enjoyment mga sawitan kape pia ginawa ko surga na aya sibutin niyo na din nakasurga anu datu amapia inun taas subain amapia surkianun adi surkun udatu untuk tamam yang nyata liyo kuburis kapugusi itano emang to na sulti no sang kota bendingan datang orang pernah mga sulti ay bendingan tano na anto na ay tutulan
kubita ko mga bai, ipon sa miyaw na taman sa imanto. Ilain tanong so, yasagad o history, yasagad o tutul. Si ko mga bandaran, mga ingat, amya nga bibilaw, amya nga uuna, o anto na ibitadiran, ko kinipuntag niran ko mga bai. Kaya miyaw na amya pa abandaran si ikuliaw lupa. Kaya manang ko tabandaran, namya din so ilmo, so katao aguso, kiyang bubalaya sa iko mga pipiadar pa, na aya paganaya mapayagun na giya Greece. Giya ingda Greece. Si sa Arabic na Yunan. Yunan. Matatagot ni man to sa dunia agyan kaya Greece. Ingda ya. Agyan kaya ingat na ron miya kapoon sa mga tawa miya gungangan. Sira ni mga tawa mga uungangan. Nagusi ikiran miya kapoon so katao ko kambilang nga tao, katao ko katiro, katao ko kapamimikiran. Diyan giaptir una, logic. Upama ka sa English. Nagyang ko to bandaran agris. Amiyaw na una dan mga tao na ayak yay lairang ko mga bai. Sekanwa mga bai. Si isang ko to masairan na subai na pag-edatan. Pag-edatan subai, napipindiraan, lalaminan si isawalay. O gaid na daap kabunarian. Ha, tanong din niya. Daap kabunarian, o giika kandatui, giikang gira-gira ko kapagingit. Nagudap na kabunarian, ko kapapagakuha sa mga tamok. Diyuti bitad, uba isang kutwa paganay, amas agyang kutwa bandaran agris. Oriano kaya pakausur o mga tao sa Greece. Ang ayaman na niya nagumimaw kiran o ilmo ko philosophy, ilmo ko logic, sugi ika pagungangan, na ayas siwa Iran na biyutaw na niran sa mga bai. Inadiniran subitado mga bai, apipindiran sa walay, na biyutaw na niran ko mga bendegan sa lalan, mga bendegan sa tao. Na misi o gusto ba iagusto dato. Nasa isang ko to kaya pakasug na biyuto na no dato so kabayayan na biyuto na naman buubay so kabayayan na diyang ko to betad na ini poya-poy kiran o iblis aguso syaitan ayamapi aka paginataw na sumanga bai na lumakas sa siran na sa isang ko to masairan nabituan niran sukatilan diyang sa art ko no to, bahasa English art, ano na art? Kapandayan ko no to kambilang at tawagiang ko to kalalakas nagyanan ni sabab aso kaya pakalaw ilmu iran nagyan kaya mga ilmu iran nabituan niran so sabo dun sa mga humanities, mga social sciences. Pupagis ko lang tanong ko mga university. Nagyan ka na human sciences, ang mga ilmo ko kitab, ilmo ko tutul, ilmo ko kapandayan, ilmo ko history, na pipundayan na ng si Isagris, na diyan ko to, amanan yan na artairan, bituniran sa art, na inidispliran, sulawa sa mga bayatalan diyan. Diyan na ni sabab, as sekretan mo pumagis ko ila sa English, na kailangan masabuti tanong, agyan kaya mga ilmu apun sa depan, nga Western education, na kasasauganan sa mga adat asopak sa ikuagama tanong, agupun tanong di masabot, na kiswa-swa tanoron, na kesaraban tanoiran, na kebinasaan iran so parang ngay abuso adat abuso para tilaya. Diyan ko ta mga to sa Greece na daabayran agama apun sa langit. Dasiran toro ni sakit apun sa langit. Na aya pitiro iran na ayad na Tuhan. Aboyang bayanan wala amyang adin na sudin su manusia. Aya piyangin Tuhan iran na manusia. Mga tao.
Dia nga sugot at mga baik umasa kaya pagintaw sa Greece. Tumuga din tanong. Anto na akman ikadua, nasututulan sa Rome. Diyan ko to Greece, na ad na umanganiran, anabandera niran, na miyakaw maso Latin. Diyan ko to Latin, na basa o mga tao sang kaya pipuntara na Europe. Ayay nga diyan, amala na giya France. Agu giya Italy. Na diyan ko to ang mga tao, na ayaman po tindigiran ko mga bai, na so mga babae na gita-gita o mga mama. Dito ka pagilairan ko mga babae. Taman sa ayatin tigiran na subae na kaadinadaan niyang wanian. Ini babairan supangkatan o mga babae. Kapag po natigiran na subae na pesaan, kada tarotamo, agi itutugad. Ugay na si ko kaya lagay umasa. Ay makna niyan na niadin na sugarubat so revolution so kaya tidawa ay nitumba ko mga tao sa France so pala si Udato. Si Ikurago na 1789. Agyan ang subituin sa French Revolution na minitumbag so kada to a kingdom sa Pransa na siyang bienira na so gobyerno iran sa Republic. Ay mana niya na so kada to na si ipagkapuong ko mga tao ay atrusa dato na so mga tao panggulalan sa kambutua na so kini tapos agyang kutua ka pagingit gyang kutua gobyerno na ayap man minisambi na so mga bai na bigan sa kabnar agugalibok adat tarno ay mana niya nagalibok dato o pamakaso dato na pendriver sa truck na pendriver mambusubay o so dato na may konduktor sa bus na sumambuso ay mana niya na bainab konduktor kailangan naman lagi-lagi nagyan na liman to'y betada dunia ayat na kabaya o mga babay tano na marap pangiran mambuso mga dato sa malakaw silang sa marapang silang kulangwan taman. Anto na ibetad o mga bais ikubetad ka pagingat o mga Yahudi. So mga Yahudi na ayakyay lerang ko mga bai na dira na pakararapangan ko mga dato. Aya sabab yan na kadiya pagkararangitan niran so mga bai kiran ka ino ko na miya kaawa so Adam sa sorga. Ka ini sabab ko ba iya ini tegiliano na kakaniran sang kotwa unga ang kotwa kayo sabab ruatiran na ayat na miya kabinasa na so mga bai na ibulbatan so betadiran igira so bai na miya kaumaw na so bisitan yan apo pa kaumaw na uman saulan na ipiliwiran sa kalabot. Dira ni petimo ko sulod walairan, di isubata do mga Yahudi. Dira ni pagato ang sukarumairan. Kakagian dudun so bisitan niya. Na diyan kaya adat na tama ni manto na sisan din sa Palestine. Piang amadakan. O diyan ko to adat ang yang alwi ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basisan din sa Palestine sa Israel. Na aya miato na kan nasisan din. Sisan din so adat. Ang kaya mga Yahudi, diyan kaya patuwagin tanong Israel. Siman ko kapugingat o mga Kristiyan. Dito sa mga Yahudi, so mga Kristiyan, anto na mambuhi kapagilairan ko mga bay. Nasi sa paganay na ay kapagilay o Christianity, yung agama ini panulo no Isa alaihi salam pianambian ng mga paris ang kaya agama Christianity na ay parateran na subain na giyan na ni puna no marata. Malagid silang sa pamikiran na gusto mga Yahudi. Taman sa sumanga pare na tiran ayat na mapian na isa par suka pangaruma. Kakagiya suka pangaruma na marisi.
Na milay tanwa taman ni mantuna adna mga pari ay di pengaruh. Gina sa tigiran sa English celibacy. Kapromurungo takapagi na tao ayaman na sopari na pergi na tao adi din na pengaruma sumampuso Madrid aba ay ni bagay niya surasyan sa simbahan na di din ayaman na niya na maki pengaruma. Uke na sabab ko kaya supakairang kuwaraan ina din sa manusia at kailangan at suba iyagu sudah to na makapesulibya kadika tarotop sukaw yagu udianan manggulawla na antun ipkulawla so mga iskandalo mga pagar amia kalal aping gulawlaw mga pare agu sa mga madris sa dunia agi isiran derwaka kagi di ka mapakaliw si ikwaraan ka so tawa supak niyan suwaraan na kabinas ang sangka dunia na ayaman na niya na iskandal wa miyang gulawla akato kawan na sikar itu nag-ikir rumah iso pari aguso madri sa simbahan na kadi mang gulawla ito natigira na manguntano sa mga orphanage manguntano sa mga wata apuguyag na simbahan ino to kukuha at tatagun sa simbahan na kadi miya kadag ko isa simbahan sa isa Germany agyang kotwa simbahan na kialutan o mga pari ang kota di dalam yan na si isang kota iran kanderwaka na pagpumuno niran sa mga wata na ipagtigo niran sa kota kwarto sa kota di dalam masimbahan na kagiya makalo takato kawan ng gibong-gibo laga sa ulo amarunya wata na sabab pro na tira na kagiya di din mga pengaruma so pari agu sumadri na madentano sa mga orphanage ka amay kang buwata sumadri na ipuguman ro sangkot ang mga wataam yang natutuon na mga luksya. Pisin di ganiran suagama. Nagyan ni sabab ayam anan yan nasiran mambu na mga tao sirang kunaraka sa taman sa disiran Muslim. Si sa India, bandara na India, anto na ibitan ng mga bayi. Si sa India na si kumiyuno ng mga masa na ayaka pagilairan ko mga bayi na giyanan din iping bulawasan o syaitan. Gipipikir niran. So mga bayi na giyanan iping bulawasan o syaitan. Sabab pro na giramiyatay sudato. Sumama na amay kay palabang na itong dugon so karuman niya na ipalabang si ikukuban niya na uyag-uyag. Biyawiran sa mga bayi ayag ikurbanan ko mga katuhanan. Pupanong iniran so mga babay kagiiran isuat ko mga katuhanan nila. Sa ko mga Arab nakatawan tanu sututulang ko mga Arab ko dapan so kaya pa kau mau Islam isa ulaw-ulairan na di siran titibu. So isa kalokos na petibuan yan penggubatan yan so isa kalok sa Arab nagiinyan tiban ng sulangon at tamukyan na padun sa mga wata mga bubay itiban nag-itiurik pa nan sabab pro natigo sa bada mga Arab ayay kidiyaw nagyang kaya mga wata ang mga bubay na kagiyag kahinaan kamada kapoy sa isa kalokos na margin nakapapunutulaw na bud na kipilibangan na huyag-huyag anday kimbo at anon kaya istorya yung Quran anday ni kimbo at ang kuwata na amay kabubay na ayaman na niyan na mangirang paedi diyan sa Teloragun at Patragun na ipilibong uyag-uyag. Allahu Akbar. Handa may abati akno na giyang kutua mama na kagid na pagkalot na pasimbranan dua giyang kutua bayanak na kikayang berkusumpayan na siwa ng kutua watayan na pupunapon yan na giyang kutua bayanak kusumpayan mayan na dan yang tinamagdam agiyang kutua ranong naglugaw siyang kutua watayan na kagi mapasadin na piusyon yan ng suwata na uyag-uyag ko panini libang yan mo. Diyan na ni sindadan okay pamaratabatan ko sumpad. So sumpad. So adat kapuin. Nagupong kambulo yataw ipagmaratabat ka so sumpad ka. Diyan ko to adat at yan naman ipagpagingit. Na taman sa kurban ka suwata ka sa asar ka kaunutan ka. Diyan ko to sumpad at yan na dito isabab. Akipilibong niran kung mga watairan uyag-uyag kaya nararamdaman
Diyan ka na ada tomang Arab na kena ubalang wana bangin sa Arab na bayran na nan galabag. Kau pa magagyo ti ada tiran na daman ang buwat abubay. Ubalang wana yung buwat abubay na ipulubang. Siko sabu apiti kaluksan ko mga Arab na ada tiran ito ang kutwa ipulubang. So, ay mananian na wata abubay o yabuya. Adong panapkangak na mga ulama, mga ustad, agi imam mga usyad. Api akong si Umar ibn al-Khattab, kuda niyang panakapag-Islam na inilabangyan so atayan. Ugay na piyang nabigakan. Tama na kabubunaran ka na natutulabas si Umar ibn al-Khattab na inilabangyan so atayan. Kuda niyang panakapag-Islam na malubayo tuwa tutul. Malubayo tutul. Dito ko pakai ipapangutaba. Kamalubayo tuwa tutul. Ingat to mga bubayami na may daytan. Bendera na Greece, bendera na Rome, bendera na Yahudi, bendera na India, bendera ng mga Arab, na tungan na Iran din na piya kada panas sa mga bae. Si iko tari tibagwig mo umrana. Malutano kilang. Anto na akmane kiyay layaw tari tibag ususumpa dumranaw. Kuda tano pa nakakalawatas iko para tiyaya. Anto na ibita daga pagilay tanong ko mga bae. Na ayak kiyay laya tanoron na piya kalawan suka pagidati ko mga bae. Piya kalawan tano suki ko purong ko mga bae na gusto ka pagpagidatiro. Kaadinaw nga no mga lukas tano. Ay maanan niya nagyang ko to pananaruniran ko kiprupaan niran ko mga bae. Nagya ko ng kotwa bae matai dia mapasang ikasiduratan. Diyan ko to saduratan na ginan sa papagdan so pamakasiksang kaya huway na. Iniro pa ang kotwa mo nga natigyan na diyan ko to ba iya mapasang ikasiduratan, mapasang ikakulintang na ayam anan yan na saulang nabuhat tigyan sa barukan na arga sa kampong. Ayam anan yan nagibo kikulatan yan sa barukan yan na ay arga yan nas arga sa kampong, sati mana bariyo, sati mana ini. Pembeliin o tua bantuan, akhirnya ko tua gibu kikulat na bay sa barukan yan na arga sa kampong na sati mana ini. Na benar mampu, kasuman subay si kumranam. Nagyan ka na namudulian, nagyan dini kitab. Ginan dini kitab, kagupung ka, tataan, gupung ka. Terus subay sa adi namanya ngapetong na mama, namanya pasal su kitab. Dahil nabasan kukuman, dabasan na pamalaw, dabasan na mana niya na kidawa. Namanya suwet kad na ti ako kumanas ka adato. Malagi dumiyang gulo lagu sugi. Na taman iman to, na yung kay adat na sisir kita. Sisir kita. Andun ni kay lating kako ay mana niya nabay, ya makatiro. Na didim ka pakai ko, adat tumranaw. Uba ka di masugat, aska adato. Apa yang benar? Na ya petiru no mga dato tanong na pagadating ka sa mga bayi. Kadi ka pakai, uba sa mga bayi na basiran matatar, basiran yang mana niya na, bakay lati subantu ganiran, uba magaras, agyan kotwa menangiran. Nagyanan na adat, ay no tanong pagusaya, kakailangan na isong kaditanong kubitikan wagama. Sa malo tanong paka lenggo nagyang ka na nagbagarian sa isong kadtanong ko agama. Ingan to namya kilang tanwanan nakatiya 22 minutos lambay sa oras tanwaya na anto na ibigtad o mga baiko kaya pa kao mau Islam. Pag-usayin tanway ka, anyaw may lay, anyaw may gayag, anyaw may compare. So betado mga baiko dapan sa Islam naguan to na ibetado mga baiko Koreano Islam. So kaya pa kau mau Islam na tiang kedian. Pagampaganay na tiang kedian aso kama manusia iku ba iya sudah to na malagi. Dahil nang bidaan yan. Malagi so kama manusia iku datu agus subay. Dahil na bayang bidaan. Piyakit pagdatan o Islam subay sa datar o kaya pakai pagdatin yang kumama.
Ubani o pipikiray basakan wa mga baina si iku Islam na mabuba ka pagilayan niya narkan. Malagi dito. Dan ng bidaan yan. Tiyak kalabi o Islam sumanga bayi. Na piyak ipagudatan yan kung kabubaluin yan awata. Nagupiak ipagudatan yan kung kabubaluin ba iya karuma. Nagupiak ipagudatan yan kung kabubaluin yan na ina o mga wata. Si isang ko to asubai na saka wata aba ubay na andeg ni kimbo wata nun. Na ayay na yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa din sa nderudupa ariskian siran sa wata berwaraga na siya peniran na pakambilang atau niran na pangandauniran si ikwilmo ku agama pakapengadiin pakapengadiin ku agama na kebaloyo to rendiran si iku neraka rending si iku neraka ayaman na pipian ka suwata ka na rending ka si iku neraka. Dia nga taman akia sila agama tanu agama Islam siirkan wa mga bae. Si Imam Buku kababaluyo babay akaruman. Napia katimbang yan so datu agu subay. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Ada atas tanggungan ubai na ada mambu kabenarian. Si Eko, kipapantag niyang kudarudupa yan sa begno to makambida. Yan ko to akapudalima umiyang una agama. Mga ingat kubay kakagya sa kanya ni sabab kaya pakaliw sa surga o Adam kakagya sa kanya ni tumiglon sa kakuna sang ko to ang agyang ko to akayo. Nabiya talanan ng Islam. Wilatan sa Quran na kailaitan wa sukya paka sopak o Adam aguso Hawa o inisapar kiran ubayran ubaya so kayo na inubayran na kiyaniran panasuungan yan na ayak kailaitan na daru umaaluy so Hawa ayam mi aluy wa mi ribat sumiopak na so Adam alaihi salam kena ubaan na inaluy ang Quran ha sanganon ubay ay man to nagyan ko to akia gugu akiran o iblis na dusiran amia kaparatiya sa gyang ko to eman niya na gugu gyang ko ta kapag kalakiran ng iblis kena ubay so Hawa na ba niya natigil so Adam at ginakangkasang kaya kayo kakagya pitiro kiran ng iblis at nagiman ang kanan kayo na inor kano inisa parubani udusga kagupung kano makakan sang kanan na ongan niyan na kakal kano ko surga sa dayon ana antari di kubay amatatap ko surga huway uman isa na masisima daw niya na matatap ko surga okay na sabab sa sumanusya na igiramian mo ang kutwa kabayaian na di niyan mapamimikiran ang tagyang kaya migayron sa usya. Dahil na mapamimikiran, opa ma'am, taros ka no. Kati asulutan na Sheikh Ali. Gulos ka no. Di bisang ka na naigirakuan na sakan anamya ka umarka at tumusyatan ka niyan. Nang bilang-bilang manakaki ang kutaw siya tiyan. Kinabalang mo na puturur ka sa mapian na puratian ka. Kagiman ang kuto iblis, na umiyak pamimikiran o Adam, magusto Hawa, benar. Ino kami siya parisa, kakunamisang kayong akayo na, katatap kami sa surga, na inurundakan si iblis, kan matatap sa surga. Inurundakan, nas kami, pagkaadiya gini, na pagkakanyang kaans kami matatap ko surga. Diyan na, kailangan na saka, bai, mau nga malantas ikapamikiran na, kanabalang mo na pagkaumar ka, pengusiatan kanian sa mapia na bangka turima pamimikiran ang anto na hikman yan
kaadi na mga betag asumapya na pembeloy na duti na ayar kay pembinasa. Sebab sakya na mayroon sa katatap ko surga na sumyo paksiran. Di ba ay ini sapar na ubak kanurong ubay na inubayran na kagya mo ubayran na lumiyawan siran ka kian irang penangkuto isa sa parkiran. Sama no to naman o to akasupa. Nasukya pakasupakiran namia padeng sutihoy aman diditariran. Namia talan diang siran. Sisang ko to akatatangirang ko surga na ayan ditarniran na tihaya. Sindaw. Nagyaman ang kanasindaw na girami ang kabagar na di kesunsong umata. So kailay na peker nang kota maliwanag. Mutatihay na dingga kesunsong mila. Dingga kegawang kamailay sugya. Na sukya dusairan namya padeng sutihaya namya talan diang siram. Na sukya talan diangiran na inaloy Quran at tidiya na watafiqa yaksifani min syajaril jannah o min warakil jannah. Na ayamya suwairan namya pangwairan sumanga rauna kayo namya panangkiriran pianangkir anto na pianangkir kuminwa siran sa wagdo na piamanairan sumanga rauna kayo na ini sa pangiran sa auratiran maluyuman ko pandapati kagyang ko to adusa igiram ya dusa ka na pagpagmaan ka sumbusan ka datari giramya talan diyan ka asyo pangan kaso aurat ka na sorila siyo magusa aguso ka talan diyan na magpada pagpagmaan kaso aurat ka baka matalan diyan na pagpagmaan ka mambusu-busang ka ugat keto kawe kagi anden ikato kawe ko kian busang ka na datar ka umya talan diyan si iko mga tao na dito isa pa pasyo pangan so kalalalungan sa datar ka pasyo pangisi iko aura kakagya amay kalau malakas tano napapakit taduman niyan rakatan mo so pagka na yakadusta anu ada magusok hawa asok yadu sairan namia talan diyan siran gitu isawa pa so iblis aguso syaitan na aya pinakamal panulong yan iman to sa giyang kiamasa na andaman ay kalkas sa mga bubay kaya kabay eran na ipagandudiran sa mga muslim ang mga bay ko anda nga asal kakadi andem ni kalkasiran ande kasawairan sa maylay suaura na may adin subusya na sukap ke nubusa na katalan dia mo to di ko kataw na siya buti ang apugusay natin anto na hikma an pagpudaan o kap kedusa agu sukap ke talan dia di ba so kaya dusairan na may talan dia siran na siya pengaliran na rauna kayo na gira mambu niya dusa ka na pesya pengan ka pagpagumaan ka kagupung kato kawi so kalalalungan ka na datar kau pagkatalan diyan si ko mga tao. Na diyanan, diyan kaya masatano, na so panulo na diyan kaya mga ridu ay pag-uluanan ang kaya mga Yahudi na aya panamariran na ande manay kapilikas o mga Muslim. Di panulo niran. Kumasoy su Muslim sangkot wa adat amyaw na akalakas. Kasi iman sangkot wa masa jahiliyah na diyang ko to ikapanay haji umang Arab na so iblis buso syaitan na ini puya-puya niyang Quraish at tingin na sekan wa mga Quraish na baluyan niya wa adat asalin sa makaw maapetiwap sa Kaaba na makapenditar kung ditar na isasenggay niyo na pagapinan ang kutuan ditar na jika pakai bakar umakau maasu-masu sulut karena ayam kadin ibtiwab kadia tirang ke pakai sawas-waso syaitan uga sunditar na ka amin busa kaun nabang kasusulut amay ka petuba teka na dirang katawan na itu na bisnis kadang na pekau ma asum petiwab sa baitullah na pekabay kapupakat apin sanditar na sumya kau maru ada kidut tangian sabab maka apin sanditar na tira na tiwab ka alam malakas ka babay mama na ayam ya suayang na subay adin yang kelutang agi ang gutay pagapin sang kutwa ditar no mga Quraish hindi dato sa Makkah nag-iisiran tawab akililekas na sumambu sumamadato na sumusunod kasiran sang kutwa mga kilida kaban na susurungan nilang sumangabay kawaraan man ang kakapanurong
sekretaya, agu adat. Nasubain na di ito penakatawan yan adna po penurumon. Napetunto sa bayok, ana bayok yan. Ay man to at tigyan nag-i sumasa susasapangan na kesawaan. Na adna pagilay ron na dia kini prila. Laman to, dinyang kuni prila, agyang ko to akapo penurumon, agyang ko ta mga lalong ang mga mama. So tumiron sa Quran. Tumiron sa Quran na bituan yan sa kalakas sa fahisha. Fahisha. Pia kasisingan. Agito so inosaryan ko kasina. Ay mana niyan na so kasina, amia kalala adusa na inosar ng Quran na fahisha. Na hindi uman yan na musudi tewap, abai at italandian na fahisha ito. Iman to na miyay day tanong sa dunia. Asi isagyang kaya pakal agyang kaya ikan dagangan, mga dagangan na motor, mga dagangan na truck, itibarang sana dagangan na milenyo kita tagon sa tinggalawa sa baik. Yung mga dagangan, promosyon na emana niya na ipendegat ko mga kalako na motor di na truck kami akal erga, okay na anamu upay ro na manen na baya matatalandian. Ino to nakagiya gyang ko to at talandian na andi kay Leono mama na pisiga to na kay niyan. Na sabab pro na pagkugawi ang ko to ataw sa gyang ko to adigangan kakagiya sabab sang ko to bai at tuladan anak tuladan ini di dekat na palayad na kini panulo no syaitan. Na gyang kaya masatano na matatagutano siyang kaya pitumanan amar ginabutad. Na sumanga ridu ay tano na ayad na pipuntas aniran na anda manaya ikabina sa mga bair ketano. Adna mo ng mama sa dunia at tigina ungguba ang kaso parintaw Islam, ungguba ang kaso mga Muslim na binas ang kaso pamilya. Binas ang kaso pamilya. Na anda tigini at tigina kang binas ako pamilya na binas ang mga babay. Na anden ni kabila sa mga bubay na minit talas, mini kayang bersuka puing du mga Muslim kakagiya sa mga bai na sira ni tuanga. Sekano man ni tuanga, sekano i guru, sekano i pagani guru pengendaw si iku mga muria tao. Na grupo nagyang mo tuanga na miya binasa, na sadin sa petuang non na binasa mambu. Ginan, ikapukuta itano si iku mga bai. Agyang ko ta kaya siya kita no agama Islam na tarimaan tano ayabo asumenya ko kabnar mga bai na subu agama Islam na siya pang tano agama kagiyutri ay mana niya na niya kalinding ketano ko karundanan gyang ko ta mga rargen amya mga suga terketano ko lagay dayo history na gibon kaya agama na ayabo agama asumenya ko kabnar mga bai. Dita no may suwa-suwa sang kaya panulo na gyang kaya western, gyang kaya katawa pun siya sa depan. Kaya panulo nila na tigiran na subai na si iku Islam na di pakara na pangan. Lalalim no agama. Kadi pakara na pangan subai na diyanan na kapamarakanan. Kagyang kaya siran na ayar kiran na butawanan din sa mga bai. Napakapalagid na gusto mga dato, nagupo na na ni Manggulawla, na magandu di tano sang koto, pakaasal, kaya pagintaw tano, kaayamanan niya na, pagkarundan suka puingat, sabab ko kaya binasaw amuran o pamilya, agyuto subay. So sangan niyo si Eko agama, ko kaya panagipuno Islam na di kesalungan, di keraot, di kelampasan. Ino to, nasa kanuman, unayan, kasi ko pagang-paganaya kialala ka o da'wa panunun ko agama na anta bisi pagang-paganaya masahid ay pagang-paganaya masahid si iku Islam na bubay gitu susumanya nabantugan na ng mga bay asekanoy pagang-paganaya masahid so kiyang gastri ko agama panunun ko agama kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam antaw nun so Khadijah akar mau Rasulullah miagnas nas so tamukian sa ini suportian si iku agama nabantugan na ng mga bai
Seko kaya lagay o history na sa kanoy pasbad, sa kanoy mala asuminiap si iko ilmo. Katawan niyo, supagang paganay ang makatindiga university sa isa dunia. Dahil na basan eskwela na mala na miya katindiga so pinakamal a jamia ay mana niya na university ya miya kalala sa isa dunia miya tiragumpalay sa isa pas sa isa Morocco na katawan niyo ang taikirkon sa katawabubay ayaw naming gusto ay mana niya na so Fatima Al-Fihri. Terus kaburuan nih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ayaw mana ini naskitan mo ang mga bai na pasabalitan mo at yung kaya agama. Ay susurat to history. Agib sang kaya pagan yung university ang makatindig na ayaw minggas turun na sa katawa ba iya milyonaryo. Na dia nang kesaluman kay susurat to history. Sa taman sa bangkit nga dunia. So paganaya madrasah sa Makkah benda dinyo katuan itutulan si al-madrasah as-saulatiyah agyang ko to madrasah naroon niya ka pangadi si Sheikh Ahmad Bashir gurutan waging aming balay sa Matampay naroon niya ka pangadi sang ko to al-madrasah as-saulatiyah aya mustawa yan aya level yan na secondary thanawibu. Nagyang ko to madrasa na ayagi iro ng gusto na sa katawabubay tao sa India. Kenapa Arab? So Saulat Al-Hind. Inubitwi sa al-madrasa Saulatiyah. Kamputa Saulatiyah na apelido Saulatul Hind. Na ron niya maganagam ka na mga tao sa Saudi Arabia. Kasi ito kung mas kurang pan so kawiyagan na Saudi Arabia kada pan makalot subasulina na ila niyon madrasa Saulatiyah ay irong gusto na sa katawabay ataw sa India na kusa na nabantugan niyo ang mga bayi asik ano bis so sumiyomang san kaya emanan yan na kaya bagumbar yung kaya mga ilmo si san kaya dunia na ginang di kano sinom di kano emanan yan na kedai sa pag-asaka si iku history wisla na di kaumpas so mana niyan nakapagaloya si iku mga bantugan ay mana niyan namyasangan yung si sagyang kaya dawa si iku jihad si iku languan agalabok na iman to agyang kaya masay man to akapapantagan magindubitan si iku mga kakuyagan na ka-islami yung kaya patuloy tanong mga Islamic financing mga microfinance mga ito akan duga-dugang si isa dunia na ayat ya pakaapasanan na aya binggal bakon aya nipus balon na sekanwa mga bayi si isa Bangladesh, Malaysia, Indonesia yang kaya mga ingda malu kami miskinan amyang aadun so mga akawiyagan na aya nipus balon na so mga bayi sugyanan tanto amya kata sa gyang kaya usyentano na pagpamuyat na miskan pagkilang na Amerikano so ay mana niya na nga ipos ama sa tanong kung anto na ikiatindigan niyo ron ka ano po kabagrag yung kutwa panalamatyo si ikola so paratiyan niyo ka ayabu akapul kaapas tamo sang kaya dunia taman sa alungan na mauri na maadin na lakatan yung kutwa paratiya ang mabagar. Yan kaya ikatidawa sa Palestine. Na miyay niyo so panaguntaban o mga laki ni wag makitidawa. Na so mga baiyagu so mga wata. Na sabab sang kutwa kasopi tagyang kaya rondaw riduay. Gumaan riduay. Na upama ka mumbat way tasiran kainawa aniran. Agyang kanan na ingidiran na ginan din na kisok kadidas na disiranun din makambalingan. Na sabab sang kutwa parateran na inarawiran. Ayam anan na paguranan silang sa piti barang mga bubog. Na dasiran din palaboy, dasiran din ng bakwit, tauming bakwit siran na kedaan sa bagragyang kutwa mga Hamas, yung kutwa mga mujahidin, agi imakit tidawa. Na sabab sana na gumimaw san subagar. Gumimaw san so mu'jiza
Agian na dunia iman to. Nagyan kaya mga ingda kenang mga Muslim na tingin na nagyan na ni titu agama. Agian kana na agama ang mga tao sa Palestine. So Islami titu agama. Kailan yung manang kana na tindig, giyang kana na kawaraw, giyang kana na katutakna. Upara tiya ka. Dan na basa na perkara wa manusia. Na iman to na giyang kaya dunia na gibong-gibo ang mga tao at pisulid ko agama. Pisulid ko Islam. Kakagya, giyang ko to ki aloya wallah sa isa Quran. Apoya ginian subugrang kaya agama niya. Api apa nini kagwad o mga musyrikin, mga musyrikun, so mga kafir. Na dia manang kota ki aloy no Quran sa swagama tanong na pelang kuluban yan. Subugro lang wana agama na aya ka sasabuto no mga riduay na aya maanaw to na begrasan dieta. Nasukya sung mala ulama sa Amerika. Amala amufasira siya kanya Asy'arawi na inalaw o sabu ada mga scientist ang mga Amerikano na iniisiran na tigiran ino matatago sa Quran na giyang kaya agama niyo na pelangkuluban yan sa mga agama na ino iman to sa kano'y pinakamal makapagtao gi kanu siumpanan gi kanu prabayin o mga padayad na gid na bagriw na ini simbaga giyang goto mal asayah na tigyan na sumansu agama mi nagira kaya ada uban sa bagerasan dia tak barang dia na pesulangan niyan sa mga tao na pupagkabagar si ikok sabala akatampara ka paniniawa yan na ni sabab paswaga mami na pendatuan yan suliaw lupa si ikok kuriya masa na tanong din tigyan sa kutang mga siyentista mga Amerikano po naman ito na tanong din antong ikulaw la dunia kaanyo masabot agyan ka na matatagusang ka na kita bami amay ka karumpisan kami ko bagerasan dieta napupagkabagar kami ko sabal akatampara barang dia ka peniniawa na pagkada ka pami sa mga puso nagupuan ka mada ka sa mga puso na dod na baw na pagkabalang banda baw na pagkarna bagar si ikuliaw lupa kaso puso na inibugay wala si iku manusia agyutoy siya riganian ada din na baw na makapagkapar api asaka aawidan ka ang kuta puso ka na so puso ka na din ka dinugkakal kaya mo na din kami papar kaswalay mapaparong nagyutoy itong biterin yan sa alungan na mauri yutoy sabab opa makapagumbal ka sa kabukagan na pagay paratean ka kung mga tawag yaki ang kaya tutulak ang rekano na benar iya tutul na paratean lang wana tao ko dunia ugay na din ka din paratean na saka amin bolon kakagya so puso ka na din ka kipar na katawan niya nagyang kutaping galabag ka na kabukagan na tatariman din puso ka na din nutukalin giyanan giyang kaya pag-istorya atano kaya panutulatan sa giyang kaya betadiwa mga bayi na mana martano sa kasuporta tano sang kaya panulong giyang kaya agama na aya iyo man tano si na man isar kita no na mamatya tano na baguan tano so sabut tano si iku agama mendudit tano ko mga pakasal antong ay pakasal so lima rukun agama Islam na bati ang tano na sabutin tano so na marukun na iman na masabut tanuanan nang gelebakan tanu na pakabelangan tanu so sabut tanuang kadia ayam ya gida mami si sang kaya tidin na kaya lagi dia yang mga seminar na mini bulog tanu din na miya kasulit tinu ko mga dedal mga falsafa mga filosofi ko kapuguseon na kaya lipatan tanu agyang kutuak mga panagayanan mga puunan agyutoy mabubaloya todo agian ko to aparatya na kailangan na salo sa tanu ginawa tanu isi tanu ginawa tanu tama na kan sa buta tanu ko agama katon tanu so lima rukun agama niyang gelebag tanu so namarukun na iman niya kwa tanuanan kaya igira kuan na ditanu ka sa sabutan laman ang tawat-tawag Quran ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu wa amilus salihat dinya maka madakal tantum na madakal ku Quran hey so sirano tu apiara teran swalla gitu man ya ayyuhalladzina amanu hey so sirano tu apiara teran swalla pakatan kan ya apiara teran swalla
Kagio kita mangkasa, sosiran no to amia maratia, antuna piaratia ya. Pakatanangka, sosiran no to piaratia ran swalla. Aguming gilibok sa mga salihat, mga pipia. Diyan ko ta, piaratia ran swalla, nagito so numero ko na iman. Wa amilu salihat, nagito so 5 rukun na agama Islam. Gitu so sambayang, gitu so zakat, gitu so naik haji, gitu so puasa. Dito ikapakatitundugan ko ta ayat, aping galabag so para tiaya, anong katawan yugnanan, na itundugun so amilo salihat. Diyan ko ta, unay nakapanggalib kasi isang kutwa, 5 rukun agama Islam, kagupuntan wanan, di panggalib ka. Ang mga unay nanan, di ka pasimbayan. Oh, natika amanan yan na mapi ako parangay. Sa ana sa bulda marano tingin na sa kan man ari na higop simbayang uwi na mapi ako parangay. Kapamrakanan. Kaapi ay parangay ka na basta agi ka simbayang na gid na bali o kawiyag ka. Ana tamo ka na di ka pendia ka tuwi nagi ka si sadaka. Diterima anu Allah susad kau tahu kakepian di pendia ka. Ami wajib sukan dia kata. Diterima anu Allah. Ini to na kagia ina din kaso sapak na anda suunayan niya. Dama na kita yung kasi sapak kayo ada matatabusan na ba niyan unayan na so iba ba kan kakunayan na dig na baliw sapak. Sa pro na pagunaan sa mga unayan na mapasad napakapasiyo pa sapak. Kung galibakan sa mga sapak ay terutop sa isang kutwa mga unayan na ginan kay kati apniak pagadas dis na mapunto ka piyang magusetan wa pupungin na may kwala adna miyang buluto aniro na maito na pagkumanambo ko mga pada mga seminar tano na aya kaposa na yan nagpungin na pilang mga niya ko kano sarila uba adin amiyat piru akan amiyat garason so pamamakin ganiyo na